di ba ta mabitin sa atong kuan, atong hisgutanan o galita ni Senator Bato de la Rosa? Bato ron, wa naman yun. Di naman to ma-appeal sa kuan, kwintada sa impeachment kay wa man makapanumpa to as senator judge. O niya, ikaduha, di na gito po mabalik dito sa pagkakaroon tungod sa warrant of arrest nag-i-issue sa ICC. Ato lang hisgutan na iglakbit gamay ha. Now, duha gyapon ni kahabig. Lain-lain gyapon og tan-aw. Mahitungod sa liderato kuno ni Alan Peter Cayetano sa Senado, naapektaran kuno ang Senado, ang integrity naapektahan, gumikan kay dito si Bato na ay warrant sa ICC, wanted sa ICC, gitaguan sa Senado. Naka-escape pa yun. Mao ni ang mga sulti sa mga nasuko ni Senador Bato de la Rosa. Duha mo gani, no? Apan doon na po mga tao nga dating ni Bato. Kung saan po ilang sulti, maingon sila nga, dili wanted si Bato. Kay kanang ICC warrant, dili na valid diri sa Pilipinas. Nan kay dili man valid, equivalent nga si Bato de la Rosa, walay existing warrant of arrest. Busa free siya nga makasud gawas sa Senado. So pag-adto ni Bato de la Rosa sa Senado, samtang naingon si Cayetano nga under siya sa protective custody, walay problema. Kaya wala man siya kaso nga dakpunon siya base sa balaod sa Pilipinas. Ang warrant of arrest issued by the ICC, dili man applicable dili sa Pilipinas. So mao nay argument sad sa mga mulaban ni Bato. Duha ka side ha. Kadto nasuko ni Bato, moingon si Bato dakpunon. Kining ICC warrant valid ni. Unya gitaguan ni Cayetano diha sa Senado, niya nakabuhi pa gyud, naapektaran ron ang integrity sa Senado. Nadaot ang Senate tungod ining leadership ni Alan Peter Cayetano. Mao na pika side ha. O sa pika side, katong uyo ni Bato, katong mga DDS, moingon nga si Bato is free to come and go dito mga higala sa Senado kay wa may kaso niya. Wala man siya warrant of arrest issued by the Philippine court. Doon ay warrant of arrest nga i-issue sa ICC, and in fact it was confirmed by the ICC, but that warrant of arrest dili epektibo dili sa Pilipinas. Mo na argument sa mga laban ni Bato. Pero kung atong tan-awon gyud, sa dili ginang maong ICC warrant. Ang uban mga higala maingon valid na kay kanang ang membro man ta, signatory man ta anang Rome Statute kanadto, unya kanang international law ato nang gi-recognize as part of the law of the land. Mo na mga argument sa maingon na valid na. But ang argument po sa mga tao nga laban ni Bato maingon nga dili na valid kanang warrant of arrest, maingon nga yes, membro ta, parta sa Rome Statute before pero miwidlo na ta. Ikaduha, kung dunay conflict ang usa ka kasabutan nga giintrahan sa Pilipinas uban sa like meaning Rome Statute, ang atong constitution sa Pilipinas mao man gyud mo prevail. So in ani nga sitwasyon, dapat ang maong warrant of arrest moagi sa atong Philippine court. Kay dili sa moagi sa atong Philippine court, invalid na nga warrant. Because ang warrant of arrest nga i-issue sa judge nga dili Filipino judge, dili valid under the jurisdiction sa Pilipinas. Sa malagmit maunay mga argumento. Pero kung atong tan-awon gyud mga kaigalaan, ang atong 1987 Constitution na klaro magod nga ang tao under Article 3, Section 1, Article 3, Section 2, nagsunod gina nga mga articles, ang Section 1 din ha, that no person shall be deprived of liberty without due process of law. So dili pwede ang tao nga mahikawan sa iyang kagawasan nga why due process. So si Bato, kung imong i-implement ka ng maong warrant of arrest nga gikan sa ICC, imo sa hikawan sa iyang kagawasan,
doon na ba yung due process? Pareha sa atong investigation dili. Kaya remember, ang pagdakop sa tao, kinahanglan lang na doon ay warrant of arrest issued by the Philippine judge. Pero doon ay gitawag warrantless arrest under certain circumstances. In flagrante delicto or maigo siya og hot pursuit. Mao na siya ang warrantless arrest or fugitive ka sa usa ka kining usa ka presuhan. Idana, no? Ang uban na kinanan doon na warrant of arrest issued by a Philippine judge, Filipino judge. Nakini, ICCD man ay Filipino judge. Nga may due process ka nahitabo si Bato. Kay kinigod mga kagalaan ang pag-issue og warrant of arrest. Supposedly, doon na sa regular case, regular preliminary investigation, naghihimo sa piskal. So, meaning, doon na investigation sa piskal, gipadadaan ka, gipahibaw ka sa piskal nga doon na kay kaso para makahatag ka sa mga counter affidavit. So, kasabot ka doon na due process, diya pa lang sa piskaliya. Ba't kining kang Bato? Huwag ka na kahibaw sa Bato, o nabay warrant o wa. Doon ako ng secret warrant, wa, lisod yun. So, usap ka na ka-conflict sa atong konstitusyon. Ikaduha, kinahanglan mo agi na sa atong Philippine Court. Gumikan kay dunay gitawag og recognition of foreign judgment. Dili mo lahi pa na yung sinultian ng warrant sa ICC mo na implement diri dayon. Kinahanglan na og scrutiny, kinahanglan na confirmation sa atong judiciary sa Pilipinas. Kung dili na himuon kana maong warrant invalid. Sa ato pa kadto si Bato ni suod to sa Senate, ni gawa sa Senate. Wala problema, wala legal impediments niya. So kung wala legal impediments, nganong ingnon man nga ang Senate iyang gitaguan ng kriminal. In the first place, dili kriminal si Bato insofar as the eyes sa atong balaod sa Pilipinas is concerned. Insofar as sa atong constitution mo atong basihan.